Wah, aning nugbay. diarabay tama sa mga gwapo. Kalami anay kanay. Huwag tangi kayungit ni mo na po. Kayungit. Alamian naman aning. Kauna oy. Mga basta na! Ini daw. Ini lang kasili magan. Siapa? For today's video, lami kayog tirada ang mga gwapo. Mga gaw, nakasuway na mong sugba 2 kilaw aning isda Puwerteng lami kuha mo kasuway, paruway mo. Sa di ba tanan, ato na sugdan. Wow! Dakpan. Tanda na! Wow! Paita, di pa kayo bawa mulak. Di kayo bawa mulak ko, nakikita ko ron. Hindi ko gumos! Dah. Nagkubot ka niya. Ay, gitagaan! Yapak ko na yung nauna ba? Usama! Jatuh! Kita na ninyo. Sabi, di kayo bawa mulak ko. Mau daratong patay! Sumbat 2 kilaw! Hoy, ngayon, shoot to kill! Pare, isa nung beer. Ay, mo po na imuhay? May lain pa na bakit, di mabuhay ang tao kung may beer. Ang dara itong pinakalami na vitamin! Yes! Way lami ang kinabuhi kung way sili! Yes! Lami kini mga gawin, mag-vlog na magdagan! Yes! Lama magdagdag ko. Mga gawin, di sa mo kay magmaniho na may! Mga gawin, takal na! Wah! Aning nugbay. Inilaw akon. Buti ang sila. Di harapay tamay sa mga gwapo! Kalami anay kanay. Huwag tangi kayungit ni mo na po. Huwag tangi kayungit. Agol, kami agol. Yara suka gawin! Raso ka di mera ato. Ako para sili ha. Ako na sili. Oy. Ha? Okay, buka lang mga gawin, tirada na sa taas at tinuwa! Alamian naman aning. Kauna oy. Mas laod ba? Silis tinuwa mga gawin! Grabe puro na sili mga agol. Grabe na yung putahi ang mga gawin. Puro sili. Di basta-bas. Kilaw. Taoy. Mga gawin atong tiplahan. Para Bobo kalinoy. Dahon. Atong imikos-mikos. Yes. Mga gawin, basta na! Ikaw na, basta na sa dagat. Mga gawin, eating na! Di akaw na. Kini daw! Sinilang ko sili mga gawin. Mga ganyan-mini, mga una pa. Kawan. Matubita po. Ito siya dito. Pwede kami ang mga gawin! Ba? May kaon na oh. Batalyon kaon ba? Nga mini oh. Mini. Ito na po yung minilin.
Sabaw. At ano ko? Nilos ka? Oo, oy. Nilos ka pre? Wah. Bagay ba? Sige. Kinilaw. Kinilaw. Sinog ba? Udah. Buah kuos. Okay. Tingog ganito mga mini-mini oh. Ito din tagpo. Nagbay mo na. Siapa? Tapas oy. Hilak mo dito. Hilak mo dyan. Loya. Tama, baby, di ba tayo ni baby ang mangunin? Tusipon. Oh. Mga gaon, lidig na! Wow! Nanghilak ang mga mini-mini mga gaon!